nga mga tinubos ni Kristo. Ania na usab kita karon aron maminaw sa katapusang 70 sa atong Ginoong Hesukristo. Samtang siya nagungaw sa kamatayon nga nagbitay didto sa krus. Sa mapalandungon ug maampuon nga kasing-kasing, atong usahon ang atong galamhan diha sa pag-ambit sa pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoo nga bayad sa atong mga kasalanan. Dili nato malilong nga kita sa kasamtangan nakasinati sa mga mapait nga hulga sa atong kinabuhi. Tungod sa mga gumunhap nga mihambin sa atong galamhan, dili lang sa atong kalibutan, apan bisan gani sa ato mismo nga pagpuyo. Kasagaran kanato naglisod na sa panginabuhian. Daghan ang mga uyayod sa atong katilingban ug siguro apil na kita niini. Ang uban kanato adunay mga balatian. Kining tanan ang uban adunay problema sa relasyon. Ang uban uban pa nga mga kalisod. Kining tanan atong dalhon diha sa tiilan sa krus sa atong Ginoo. Tinuod bugat usab ang mga krus nga atong gipas-an. Apan ang atong Ginoo mao'y unang mipas-an alang kanato. Ang atong mga pag-antos karon mao kini ang atong pag-ambit sa kasakit ni Kristo. Ang iyang gidawat dili lamang alang kaniya, apan labaw sa tanan. Kini iyang gihimo alang kanatong tanan nga iyang mga minahal. Giunahan na kita ni Kristo sa pag-antos nga milangkob diha sa iyang kamatayon sa krus. Niining atong panahon karon sa kalisod, siguro makapangutana kita, asa man ta paingon? Kinsa may atong kadangpan? Kini ang mga hagit nga matubag lamang diha sa atong pagpakigrelasyon sa Dios. Apan dili kini mahitabo kun dili kita mosandig sa Dios. Dili kini mahitabo kun dili kita maminaw ug mutuman sa mga mithi nga iyang gibilin kanato. Mao nga sa atong pagpamalandong sa iyang katapusang 70, ato kining sabton sa kinasing-kasing gayud, dawaton nga mapaubsanon ug puy-an nga matuuhon diha sa atong panaw sa kinabuhi. Kining 7 kakatapusang pulong sa atong Ginoong Hesus, mubag-o ug mudasig unta sa matag usa kanato diha sa atong matag adlaw nga panaw sa kinabuhi. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Mahigugmaon ug maluluyon namo nga Dios, imong gitugot nga ang imong anak mamatay diha sa makauulaw apan makaluwas nga kahoy sa krus. Ug tungod niini, imong gipadayag ang kalawom sa imong paghigugma kanamo nga imong mga katawhan. Niining among pagpamalandong sa katapusang 7 ka mga pulong nga gilitok o gibilin mismo sa imong anak. Ihatag kanamo ang grasya nga modulot unta kini sa kinauyukan sa among mga kasing-kasing nga maoy mohagit kanamo sa pagbag-o ug sa paglig-on sa among naluyan na nga kinabuhi. Ang iyang mga pulong maghatag unta kanamo sa inspirasyon aron molahutay kami sa pagpuyo luyo sa mga gumunhap nga mulimin sa among nindot apan mahagiton nga kinabuhi. Tanduga, Ginoo,
ang among mga kasing-kasing, ug bag-uha ang among gahi nga mga galamhan, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan. Ang unang pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipatawag si Pilato ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga tawo ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana, ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa iyang atubangan. Apan, nakaplagan ko na dili siya sad-an sa bisan unsang mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas maoy buhii. Ilansang siya sa krus. Nagpadayon sila sa pagsinggit og kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud nga ilansang sa krus. Ug milampos gayud sila sa katapusan. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Kini ang unang pulong nga gilitok mismo sa atong Ginoo samtang siya nagbitay didto sa krus. Gikapoy, naluya, naguol, ug natingala ngano nga nakaako man sila sa pagbuhat sa ingon. Apan sa iyang pag-ingon, Amahan, pasaylua sila. Kini nagpahinumdum kanato sa kaimportante sa pagpasaylo. Mao kini ang unang pulong nga misumada diha sa pagpasaylo. Dili lamang sa iyang mga kaaway, apan alang kanatong tanan. Sa kahinahiladman sa iyang kasing-kasing, iyang gihuna-huna ang iyang mga kaaway, ug iyang giklaro kanila nga sila iya na nga gipasaylo. Bisan pa man sa kabangis sa ilang nabuhat kaniya, wala siya magdumili sa pagpasaylo kanila diha sa iyang pag-ingon. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Gawas sa iyang mga kaaway, iya usab nga gipasaylo ang mga kawatan nga gilansang uban kaniya. Ug gisaad pagani sa usa kanila ang paraiso. Iyang gipasaylo ang mga tawo nga nagbiay-biay ug nagpanamastamas kaniya. Iyang gipasaylo ang mga tawo nga nagtugyan kaniya aron siya mahilansang sa krus. Iyang gipasaylo ang tanan. Apil ang iyang mga talawan nga mga apostoles nga mipalayo sa mga panahon nga siya unta mas nanginahanglan sa ilang suporta. Gawas lamang kang Juan, silang tanan nga hadlok sa gidangatan sa ilang magtutudlo.
Apan, luyo ni ining tanan, gipasaylo sila ni Jesus. Apil ang nagtugyan kaniya sa kamatayon sa krus. Pagkadalaygon nga kinaiya ang gipakita sa atong Ginoong Hesus. Kini iyang gihimo dili lamang sa panahon nga nagbitay siya sa krus. Gihimo niya kini dili lamang sa gutlo nga nagungaw na siya sa kamatayon. Kini iya kanunay nga himuon ug kini kanunay mahitabo sa mga tawo nga iyang gimahal. Apil na kita nga ania karon dinhi. Kita usab iyang gipasaylo. Kita usab kanunay mapasaylo sa atong Ginoo kun mangayo kita niini. Apan siguro makapangutana kita, ngano man kaha nga nabuhat man kini ni Jesus? Nganong nakaako pa man siya sa pagpasaylo luyo sa iyang nasinati nga kasakit ug kapaitan? Nganong nakapasaylo pa man siya diha sa iyang pag-ingon, amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mga igsuon, ang pagpasaylo usa ka buhat nga Dios nun, nga mahimo sa tawo nga adunay malumo ug maayong kasing-kasing. Himuon kini sa tawo nga adunay pagmahal ug panglantaw sa kaayuhan sa uban. Ang pagpasaylo lihok sa tawo nga masinabtanon sa kinaiyang tawhanon. Siya mubati sa kahigwaos nga gihambin ug gibati sa uban. Ang pagpasaylo lihok sa tawo nga mahadlokon ug nagmahal sa Dios ug matinumanon sa iyang kabubuton. Ang pagpasaylo gihimo sa atong Ginoong Hesus aron kita usab makapasaylo sa uban. Ang pagpasaylo ug pagkamapasayloon lihok sa hamtong buutan ug mabuot nga Kristohanon. Apan kini maoy usan nato kadako ug bugat nga hagit. Ngano man kaha nga bugat man. Ang rason kini tungod kay inay nga kita magpasaylo, mahilig hinuon kita sa pagdumot. Kinaiya sa kasagaran upipila kanato ang pagkamasilagon o pagkamadinumtanon nga kasing-kasing. Gamay nga panagbangi atong padakuon. Ug usahay kini maghatod kanato sa pagdinumtanay. Ug ang resulta mosamot hinuon ang atong pagkabahin-bahin ug pagkahilayo sa atong isig katawo. Ug bisan gani kun mangayo na og pasaylo ang atong isig katawo, usahay gahi paghihapon ang atong kasing-kasing, ug sirado pa ang atong galamhan sa pagpasaylo tungod sa atong garbo. Makita kini diha mismo sa atong kinabuhi. Daghan pa kanato karon nga duna pay gidumtan, dili ba? Bisan gani diha sa atong kaugalingon nga panimalay, nagdumtanay ang uban kanato, mga managsuon ug managparyente, nagdinumtanay tungod sa bahandi, tungod sa mga kabtangan, yuta, irensya ug kwarta, mga kauban sa trabaho, sa negosyo, sa grupo, ug bisan sa atong kauban sa pagserbisyo, bisan gani diha sa simbahan. Adunay mga pagdinumtanay. Dili ta dali ang makapasaylo. Apan moadto ta sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangumpisal sa pari ug mangayo tagpasaylo, mangayo tagpasaylo sa Dios apan dili ta makapasaylo sa atong isig katawo. Kun mahimo sa Dios ang kanunay nga pagpasaylo kanato, nganong dili man nato kini mahimo? Kini ang kasagaran nga nahitabo sa atong kinabuhi. Ug kasagaran nga mahitabo pa sa atong kinabuhi, lisod alang kanato ang pagpasaylo, dali ra ang pagdumot. Apan si Jesus dili ingon ni ana, siya walay kapin kabubuton, dali nga nakapasaylo, ug kanunay makapasaylo kanato.
Dili ba ikaw man paminawon, nga kita moingon, nga kita sumusunod ni Kristo, kay kita nag-alagad man kaniya, naghimo sa atong mga apostolado sa simbahan, apan sa atong kinabuhi, puno sa pagdumot, garbo ug mga kasilag. Dili ba lain paminawon, nga ang Dios makapasaylo, apan kita dili makapasaylo, pagka walay nada nga kinaiya. Kini usa ka pagtamparos kanato. Dili ta maulaw nga mangayo og pasaylo sa Dios, ug maingon dayon kita, Lord, pasaylo ako sa akong mga kasaypanan. Apan sorry gyud Lord, nga dilit nako mapasaylo ang akong isig katao. Wala kita hilasi niini, pagkabaga na bagayod sa atong nawong nga mohangyo sa Ginoo sa iyang pasaylo, apan kita dili makapasaylo sa uban. Unsa man ta nga klase nga pagka-Kristohanon, sige man unta tagsimba, sigig ampo, apan madinumtanon ug dili makapasaylo, ngano man. Tinuod lisod ang pagpasaylo, dili nato kini ikalalis. Sakit ang atong bation, dili kita mahimutang. Ug ang uban pagayod, maghigwaos tungod sa kahasol. Apan nahimo ni Jesus ang pagpasaylo. Busa, mahimo usab kini nato. Ang pagpasaylo, kuli ug lisod nga mahitabo. Apan kun mohimo kita niini, ang atong kasing-kasing magmalinawon ug magmalipayon. Usa sa mga hinungdan sa atong mga kahigwaos ang mga kaguol. Mao nga daghan kitag mga sakit sa kasing-kasing nga pwede ra unta natong walaon sa atong kinabuhi. Apan nagtiner kita niini. Ug kini ang atong dawaton nga kun dili kita makapasaylo, dili gayud mahitabo ang kalinaw sa atong galamhan o kasing-kasing. Busa kung gusto kitag magmalinawon ug magmalipayon nga kinabuhi, mukat-on kita niini. Ug atong himuon ang kanunay nga pagpasaylo. Mao bitaw nga ang atong Ginoong Hesus mismo naghatag kanatog panig-ingnan sa gawas nung pagpasaylo. Gihatagan kita niya og panig-ingnan nga luyo sa mga pagdagmal, pagdaog-daog ug pagbutang-butang kaniya sa mapait nga hampak ug kastigo nga dili unta angay kaniya. Siya gawas nun nga militok sa mga pulong. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kini nga mga pulong pag-ampo nga gibuhat sa atong Ginoong Hesus, dili lamang alang niadtong mga naglutos kaniya, apan apil na usab ang mga nanglutos karong panahuna, nga nahitabo sa atong palibot. Ang pagpanglutos pwede maipadayag sa nagkadaiyang paagi. Posible usab nga sa usa ubang paagi nang lutos usab kita sa atong isig katao. Kung kita mapahitason, limbungan, tikasan, bintahuso, kini paagi sa pagpanglutos nga atong gihimo sa atong isig katao. Niining pulong ni Jesus, iyang giampo ang kapasayloan niini, kay ang pagpanglutos usa lamang katimailhan, nga wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug bisan kung nasayod sila niini, apan gahi ang ilang galamhan, ug tig-a ang ilang kasing-kasing, nga mipili sa pagbuhat niini. Apan siguro mangutana kita sa atong kaugalingon, dili ba di ay kita makapasaylo? Ikaw, karon, tubaga kini igsuon. Kun atong isipon, sakit nga palandungon ang kasinatian sa pagdinumtanay. Apan mas pait isipon ang pagpabilin nga tig-a ang atong kasing-kasing. Niining maong kasinatian, mamati unta kita sa pulong ni Jesus,
nga nagbitay sa krus ug ato siyang sundon. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug kita unta maminaw niini. Hasulon unta ang atong galamhan ug konsyensya. Ug sa hinay-hinay, mahimo gayud unta kitang katawhan nga kanunay magpuyo. Diha sa kinabuhi nga mapasayloon. Hinaot paunta. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita, o Ginoo, among amahan nga mapasayloon, ania kami isip imong mga pinalangga nga mga anak. Nagkahiusa kami sa pagpangayo ug kapasayloan sa among mga kalapasan, batok kanimo ug sa among isig katawo. Kay dali lang alang kanamo nga litukon ang imong pasaylo, apan lisod alang kanamo ang pagbuhat niini. Himua kami nga sama kanimo, nga makapasaylo sa mga tao nga nakahimo og salaod ug nakasala kanamo. Hikapa ang among kasing-kasing ug hatagi kami sa grasya sa pag-angkon sa kinabuhi nga mapasayloon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan.
Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibiay-biay kaniya. Dili ba ikaw man mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ania kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kun maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ka inspirasyon sa atong kinabuhi ang ikaduha nga pulong sa atong Ginoong Hesus. Sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Pulong nga gisulti niya ngadto sa iyang kauban nagilangsang sa krus. Apan lahi kining tawhana, kay sa mga mata sa kalibutan, dautan ug hinungdan kining tawhana, tungod siya usaman ka makasasala ug usaman kakawatan. Apan sa dihang mihangyo kining kawatan sa atong Ginoo sa paghinumdom kaniya kun si Jesus maghari na sa iyang gingharian. Si Jesus wala magdumili sa paghatag sa iyang gipangayo. Gipakita ni Jesus nga ang Dios nagmahal pagyapon kaniya, bisan kon siya usa ka makasasala. Ug siya mipasaylo kaniya. Ug tugbang niining pagdawat ni Jesus, iyang nabati ang saad nga wala niya palandunga nga may tabo ngadto kaniya niadtong gutloa. Sa walay langan, samtang sila buhi pa nga nagbitay sa krus, diya dayon gisaad ni Jesus ang paraiso. Sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Daw dili makatuo ang kawatan, dili niya maisip nga ang iyang pagkadautan gisaad ngadto kaniya ang paraiso. Nga luyo sa iyang pagkamakasasala adunay paraiso nga naghulat. Pagkaanindot panminawon nga ang paraiso gisaad gikan sa tawo nga karon pagani niya hikahibalag. Pagkahalamdumon ang maong gawi, nga diha sa kasakitan ug kapait, adunay paglaom nga mitumaw, nga diha sa naghinapos nila nga kinabuhi, naay saad nga kalipay sa paraiso. Ang mas nindot kay kini mahitabo pagyud panahon sa ilang kastigo sa krus. Silot nga ang alang sa mga kawatan angay kanila. Ang silot gipahamtang kang Jesus dili angay kaniya. Apan ang saad sa paraiso ihatag lamang ngadtong mapaubsanon nga midawat sa iyang pagkamasalaypon og nangaliw po alang sa ilang kaluwasan. Lahi ang gihimo sa usa ka kawatan nga inay naghamgo sa iyang kaluwasan, mibugal-bugal mahinuon sa atong Ginoo. Maurang silot ang ilang nadawat, apan laylay ang sangputanan. Ang usa didto paingon sa karaputan, ang usa sa kahimayaan.
Ang usa nagmagahi sa pagpangayo sa grasya sa Dios, mao nga ang paraiso dawat sa usa, ang usa didto sa kapildihan. Siguro mangutana kita, asa man ta niini? Unsa man kaha ang atong pilion? Ang atong Ginoong Hesus nag-awhag kanato karon sa pagtahan o pagsanong ngadto kaniya, sama sa usa ka kawatan nga mihangyo kaniya sa paghinumdom kaniya kung maghari na siya. Kining duha ka kawatan nga anaa sa kiliran ni Hesus nagpahinumdom kanato sa klase sa kasing-kasing nga anaa kita. Mapabusanon ba kitang mudawat sa atong pagkamasalaypon ug mangayo sa iyang kapasayloan? O gahi ba ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa atong pagkamakasasala? Angayan nato nga panaminan ang kinaiya sa duha ka kawatan nga diya mismo sa kiliran sa atong Ginoong Hesus. Ang duha ka kawatan nakadawat sa samarang silot sa krus uban sa atong Ginoo. Apan may naitabo kanila nga bugti sa ilang tubag sa sitwasyon. Kadtong mibugal-bugal kaniya, nagpabilin nga gahi ang kasing-kasing ug wala niya madawat ang kaluwasan. Ug kadtong nagpaubos sa iyang kaugalingon, miangkon sa iyang dakong sala, nangayo sa kapasayloan ug mihangyo sa paraiso. Nakadawat nini nga walay kapin kabubuton. Sa samang paagi, ang atong Ginoong Hesus nagtawag kanato karon diya sa kahilom sa atong kasing-kasing sa pag-abli sa lihok sa grasya sa Dios. Sama sa maayong kawatan, kita madawat usab nato ang paraiso. Nining panahon sa kalisod karon, ang paraiso ato unang masinati, luyo sa kapait sa mga kalisdanan. Apan kini mahitabo lamang kung ang puno nato una sa tanan, ang atong pagkamasalaypon ug mangayo kita sa kapasayloan niini. Atong ablian ang atong galamhan ug pasudlon ang Ginoo sa atong kasing-kasing aron mausab ang dagway sa atong kinabuhi. Kinabuhi nga nangandoy sa paraiso uban sa Ginoo. Karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mao kini ang pulong pagdawat ni Jesus isip tuwag sa mapabsanong hangyo sa usa ka kawatan sa iyang kiliran. Kining maong saad mahimo usab nga mahitabo mismo sa atong kinabuhi. Apan sayod kita nga ang bugti nining maong paraiso mao ang kamatayon sa krus. Andam baka kita mudawat nini? Andam baka kita nga magpakamatay sa krus? Ang atong Ginoong Hesus nag-awhag kanato karon, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Apan mangutana kita, andam baka kita mudawat sa pagsulod sa paraiso? Kaysa tinud-anay, nasayod kita unsa na klase ang atong pagkatawo ug unsa nga klase ang atong kinabuhi. Nasayod kita kun giunsa nato pagpuyo nini. Nasayod kita nga unsa ka klase nga pagkirelasyon nato sa isig katawo. Nasayod kita nga aduna pay mga butang nga dili nato buhian. Maglisod pa kita pagbiya niini. Mao nga ang paraiso lisod pa natong dawaton. Pagkasayang ba? Apan sa tinud-anay aduna pay higayon. Kun ang kawatan nagdawat sa saad sa paraiso sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, kita usab mas dako pa nga puruhan nga makadawat usab niini. Apan kining pangayoon ta kaniya. Karon asa man kaha ang atong pilion? Ang paraiso ba o ang kapildihan sa kasakitan? Dako nga hagit alang kanato mga igsuon ang pagpaminaw sa tawag sa Dios sa walay hunong tungod sa iyang dakong gugma kanato.
mudawat kita sa paraiso sa iyang gitanyag kanato. Apan ang krus mao lamang ang bugtong paagi sa pag-angkon niini. Ang krus mao ang ID aron kita makasulod sa paraiso. Ang atong passport aron mahilangit kita. Ang krus mao ang dalan paingon sa paraisong gisaad sa Dios. Apan kun atong tan-awon ang atong kaugalingon, pila ba kanato ang mga reklamador? Pila ba kanato ang dili makita sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi? Bisan kun kita makadawat sa daghang mga panalangin matag adlaw, kun walay ulan, mureklamo kita og mangayo og ulan. Kung daghang ulan, mureklamo ta, gusto ta nga moinit na sab. Kung init usab, gusto kita og bugnaw. Kung bugnaw, gusto kita og init. Pagkalibog ba nato? Daghan kitag mulo batok sa Dios. Kitang tanan, mga reklamador, naglibog ang Dios kanato. Gusto tag pirmi rahayahay. Unsaon man nato sa pag-angkon sa paraiso, apan atong dawaton si Jesus nga mismo mao ang nagpadayag nga diha lamang sa krus nga kita makasinati og tinuod nga paraiso. Diha lamang sa krus nga atong maangkon ang kadaugan. Ug siya nagpainumdom nga ang paraiso madawat lamang diha sa pagdawat usab sa krus. Siguro atong pamalandungan asa ta dapit sa atong kinabuhi uban si Kristo. Diha sa pagdawat sa pagpas-an sa atong krus sa kinabuhi. Dili ba di ay kita mohangyo sa atong Ginoo nga ato usab maangkon ang samang paraiso sa iyang gisaad sa usa ka kawatan nga nagbasol. Mga igsoon, samtang kita may kinabuhi pa, atong andamon ang atong mga kaugalingon alang sa saad nga paraiso. Ug samtang kita mahigayon pa sa pagpas-an sa atong mga krus, ato siyang hangyoon nga kini mao'y magdala kanato sa gisaad nga paraiso. Ug hinahinay nato kining mapuy-an samtang kita buhi pa diha sa atong pamilya, sa atong mga trabaho sa opisina, sa atong mga kasilinganan, sa atong katilingban, sa atong nasod ug simbahan. Ug atong kinabuhi imahin unta sa kaayo nga resulta sa atong pagpas-an sa mga krus. Aron maangkon usab nato ang paraiso nga gisaad. Sultian ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, imo kaming gitawag nga magpaubos og mangayo sa imong pasaylo. Nangilyo po kami nga imo kaming pasination sa imong buhing presensya sa among kinabuhi nga magdala sa gugma og kalinaw. Hatagi kami sa grasya nga mangandoy kami sa paraiso nga imong gisaad ug giandam alang kanamo. Hatagi kami sa grasya sa pagtuman sa among mga katungdanan, isip imong mga pinalanggang katawhan nga nangandoy sa tinuod nga paraiso, diha sa imong gingharian. Liguna ang among pagsalig kanimo kanunay, pinaagi sa giya ug lamdag sa imong balaang espiritu, aron kami usab makadawat sa tinuod nga paraiso diha sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan.
Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikatulong pulong. Babayi, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleofas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babayi, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa iyang tinun-an, ania ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpapuyo didto sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Luya na kaayo si Jesus nga nagbitay dito sa krus. Gikapoy na siya sa kasakit o kapait nga iyang nahiaguman. Apan wala niya ibaliwala ang presensya sa duha ka tawo nga suod sa iyang kasing-kasing. Ang iyang inahan ug si Juan, ang tinun-an nga mas gimahal niya. Niining panahona, nasayod siya nga dili nagad siya magdugay. Pipila ka gutlo, mamatay na siya. Busa, iyang gitugyan sa iyang inahan ang tinun-an diha sa pag-ingon. Babay, ania ang imong anak. Ug ngadto sa tinun-an, miingon siya, ania ang imong inahan. Ngano kaha nga gitugyan man Jesus ang matag usa? Dili ba kini iyang pamilin-bilin kaysa dili madugay, mawala naman gayud siya? O dili ba ka kini tinukmod sa iyang kamingaw kanila, kay dili naman gayud mapugnan ang iyang kamatayon? Kini tungod kay wala na siya'y mahimo. Kinahanglan, sundon niya ang kabubuton sa iyang amahan, ang pagpakamatay sa krus. Mga igsuon, ang pagtugyan ni Jesus kang Juan ngadto sa iyang inahan ug ni Maria ngadto kang Juan, kini usa ka tawhanong panginahanglan. Sayod kita nga dili ta gusto nga mag-inusara, gusto ta nga adunay kauban, gusto ta nga dili mingaw sa atong paglawig sa kinabuhi. Gusto ta nga may atong kasandigan, kauban ug kapaingnan. Mao kini ang usa sa atong mga tawhanong panginahanglan. Si Jesus nasayod niini. Iya kining nakita diha sa iyang inahan ug ni Juan. Ug tungod kay tataw naman ang iyang pagbiya kanila ni atong higayuna, iyang gitubag kini nga panginahanglan. Babay, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Tubag sa tawhanon nga panginahanglan ang gihimo ni Jesus. Nasayod siya nga kun wala na siya, kinsa naman ang mag-atiman sa iyang inahan. Ug sa tinun-an nga nag-inusara, kinsa naman ang iyang kapaingnan. Mao kini ang tumong nganong gitugyan Jesus si Juan ngadto kang Maria ug si Maria ngadto kang Juan. Kini gihimo niya aron dili sila mag-inusara, nga sila anaay kauban sa panaw sa kinabuhi.
aron bisan kung guol, magpadayon sila. Bisan kung pait, mulahutay sila. Bisan kung sakit, ilang dawaton. Bisan kung kapoy, ilang pasanon. O bisan kung lisod, ilang antuson. Apan sa paghimo nila niini, dili sila mag-inusara. Dayag kaayo, nga bisan diha sa kalisod sa iyang kahimtang, bisan sa kasakit nga iyang gibati, iyang giplastar ang tanan, sa wala pa siya mubiya. Mao kini ang iyang last will and testament nga iyang gibungat, timaan sa iyang naghingapin nga gugma sa iyang inahan, ug ngadto sab sa iyang tinun-an nga gimahal. Ngano man kaha, kinitungod kay gilatid ng daan, sumala sa kasaysayan sa kaluwasan, nga si Maria mao ang mahimong inahan sa tanang katawhan, nga tinubos ni Kristo. Ug tataw kaayo, nga gilatid ng daan Jesus, ka ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, kaniadto, karon ug sa umaabot, muila ni Maria nga inahan, Babay, ania ang imong anak. Mga igsuon, bulahan kitang aduna kitay inahan nga mo'y mupahid sa mga lusok sa luha sa atong mga aping sa panahon nga kita mag-uol. Bulahan kitang adunay mga kamot nga musapnay kanato sa mga panahon nga mahilukapa na gayud kita tungod sa bugat nga mga gumunhap sa atong kinabuhi. Si Maria, maong atong inahan nga mukugos kanato sa mga panahon nga kita mawad ana sa paglaom ug kapuyan na sa pagpanaw sa kinabuhi. Ug sayod kita nga dili mo hikaw si Maria sa pagsanong sa iyang panabang. Anaa gayud siya kanunay. Apan musandig kita sa Dios, aron makadawat kita sa hinabang, sa inahan sa kanunayng panabang. Dili nato ikalimod nga si Maria, aduna gayud dako nga luna sa plano sa Dios alang sa atong kaluwasan. Siya maong inahan Jesus, dili lamang sa iyang pagkatao, kundi usab diha sa iyang pagka-Dios. Mao nga si Maria, inahan sa anak sa Dios, ug inahan usab natong tanan. Apan sayod kita, nga dili sayon ang kasakit, ang kapait, ug ang kaguol nga nasinati ni Maria, isip inahan sa Dios. Gikan sa pagsabak pa niya, hangtod nga midako ang batang Jesus, hangtod nga namatay siya sa krus. Dili lalim, dili masukod, dili ikatandi ang kasakit ni Maria. Kining tanan, iyang gidawat o gituman, sumala sa plano sa Dios. Kay si Maria miingon man, matuman unta kini dinhi kanako, o nahitabo gayod. Apan sama ni Maria, kumusta naman kaha ang atong mga inahan? Kadtong anaa pa niini, wala baka nato hatagi o kasakit ang atong mga inahan? Wala baka nato samari ang ilang mga kasing-kasing, tungod kay dili na gani kita mutahod kanila? Siguro, ikaw karon kusog nga mutungayaw sa imong inahan. Siguro, ang ubang mga anak dali ramo pasipala sa ilang mga inahan. Ang uban nga mga inahan nga idaran na, gihikling na lang, gikalimtan, gisalikway, o gipasagdan. Apan hinumduman nato si Jesus nga miingon, Ana, ania ang imong inahan. Karon, nining panahon sa kalisdanan, isip mga anak, unsa man kang atong mahimo
tugbang sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa may atong mahimo alang sa mga inahan nga sa tinuoray nagkalisod tungod sa suliran nga ilang gipas-an. Kung ikaw, anak, makaako pa ba di ay ikaw sa pagpabadlong? Imo pa ba di ay nga dugangan ang bugat nga karga sa imong inahan? Mga igsuon, panahon na nga mahalon nato ang atong mga inahan. Labi kadtong ana paniini. Panahon na nga kuhaan nato ang kabugat sa karga sa atong mga inahan. Tungod kay kita, isip mga anak, naningkamot nga magtinarong ug magbinuutan. Dili naunta nato samaran ang kasing-kasing sa atong mga inahan. Hinunua, ato silang mahalon, atimanon, ug panggaon. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Kini nga mga pulong karon, mahimuunta kanato nga pahinumdom sa atong kaakuhan, isip mga tinuod nga mga anak, ug tinuod nga mga tinun-an, nga andam nga mag-antos, ug kung kinahanglan, andam bisan kung kini nagkahulugan sa pagpakamatay sa krus. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Langit nun namo nga Diyos, tinubdan sa tanang panalangin. Nagapasalamat kami sa imong paghatag kanamo kang Maria, isip among inahan diha sa pagtuo. Mahiduol unta kami kang Maria nga among inahan, ug mulambo ang among pakigsuot kaniya. Sa among paghigugma kang Maria, ang among inahan sa pagtuo, amo usab unta nga higugmaon ang among mga kaugalingong mga inahan nga buhi pa, ug sa kanunay andam unta kaming mosakripisyo alang sa ilang kaayuhan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan. Oh
Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog nga tingog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila. Pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya, midagan ang usa kanila ug nagdala og ekspongha nga iyang gihumod og suka ug gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Ug iya kini nga giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, Abi, tan-awon ta kun manaog ba si Elias aron pagkuha niya gikan sa krus. Si Jesus misinggit og kusog ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Tapos siyang makapanugon ngadto siyang mahal nga inahan, o iyang pinangga nga tinunan, si Jesus, uban sa natigom nga hangin sa iyang gininhawa, lanog nga mituaw ngadto sa amahan. Eli, Eli, lema sabachthani. Dios míos, ut quid dereliquestemi. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 15, tudling 33 hangtod 37. Ikaupat nga pulong nga nabungat ni Jesus, samtang gipadupa niya ng krus. Si Jesus sa dihang gitaral sa mga Hudyo, wala magpakita og pagsupak sa iyang gidangatan, sama sa usa ka nating karnero. Siya nagpabilin nga masinugtanon sa ilang gibuhat ngadto kaniya. Wala siya mosupak sa ilang mga pagtamay ug pagbiyay-biyay kaniya. Wala siya manalipod sa iyang kaugalingon. Wala gani siya mga tarungan aron paglingkawas gikan sa ilang mga tinumo-tumo nga pasangil. Wala siya mosumbalik pagsumbong, sanglit ang iyang mga magsusumbong, ning pamatuod og mga bakak nga pasangil nga dili na kinahanglang tubayan sa kamatuoran. Kay unsay kapuslanan sa iyang panalipod niadtong higayuna ngang mga tao nagtinguha sa iyang kamatayon. Gihukman na siyang daan sa wala pang husay at ubangan sa Sanhedrin, ang konseho sa mga Hudiyo ug sa atubangan ni Pilato. Ang Dios naaligot-got pag-ayo gumikan sa pagpatuyang sa mga tao paglunang sa limaw sa kasalanan. Ang tao gilalang samas panagway sa Dios aron ang bayhon sa Dios makita diha sa mga tao
bisan sa iyang makasasala nga kinaiya. Apan misamot pagtimpasaw ang tao ngadto sa gahom sa kasalanan nga wala tinguha sa Dios, sanglit dili kinaiya sa Dios. Ang mga tao wala makabig sa balaang pulong o sa mga propeta. Hinunua silaming tamihid ug miyupit sa mga balaang tao ug aron pagkabig sa tao balik sa Dios, siya mipadayag sa iyang bugtong anak aron nipadayag nganhi kanatong tanan ang buhing panig-ingnan sa paghigugma, sa pag-antos, sa pagpasakit o pagpahilayo gikan sa mga kahimuot o kalipay sa yuta. Kining tanan gipadayag ni Kristo nga atong Ginoo. Busa ang tanang pag-antos sa atong Ginoo pagbuot sa amahan. Hinungdan nga si Jesus mituaw, Eli, Eli, lema sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Apan, wala siya talikdi sa amahan. Kabubuton ang tanan sa amahan, aron ni kapadayag ngadto sa tibuok kalibutan ang iyang pag-antos. Ang iyang pagpasakit, aron siya magbilin og buhing handumanan hangtod sa tanang kapanahunan nga mao gani ang gipasikaran sa atong paghandom karong adlaw Biyernes Santo. Apan kutob lamang kitang tanan sa paghandom. Magpabiling baliko ug nagpabiling baliko ang atong mga dalan. Wala matulid ang atong binuhatan. Wala nato maawat ang iyang mga pag-antos, ang iyang mga pagpasakit aron kita mahibalik ngadto sa dughan sa Dios. Sanglit ang atong kahimungaon kisalimbungan man sa atong mga mainiton ug masibuton nga tinguha nga makaangkon sa kalibutanong kaharuhay ug sayutanong kalipay. Apan ngano nga wala man siya moingon, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako? Sama sa iyang pagbungat sa unang pulong, amahan pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang iyang pagsangpit og amahan, naghulagway og amahanong kalambigitan ngadto sa anak, apan wala kini niya buhata. Hinunua sa lanog nga tingog siya mingon, Dios míos, od quid reliquestimi? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nining panahon na sinati ni Jesus nga siya nag-inusara na, wala na ang mga tao nga kanunay nagsunod-sunod kaniya aron mamati sa iyang mga pulong. Wala na dito ang mga tao nga nangaayo sa ilang mga balatian ug mga sakit nga mauunta ang musuporta kaniya. Ug labaw sa tanan, wala na ang iyang mga apostoles nga iyang gipili aron makig-uban unta kaniya sa panahon nga siya mas nanginahanglan kanila. Gawas lamang kang Juan, silang tanan ng layas, nangahadlok ug mitalaw. Mao nga wala na sila diha. Asa naman sila? Ngano man nga sa higayon nga siya mas nanginahanglan unta kanila, wala na naman hinuon sila diha. Bisan gani sa iyang giisip nga mga higala, ug bisan sa iyang amahan nga naghatag kaniyag kasiguruan nga siya iyang gimahal, wala niya makita ang presensya. Busa sarang lamang nga si Jesus magpadayag sa iyang mga pagmahayog pangindahay, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang atong Ginoong Jesus mipagawas sa iyang sakit nga pagbati tungod sa kapait niya nga pagkabutang. Kung atong ibutang ang atong kaugalingong kinabuhi, dili ba kini man usab ang atong kasinatian? May mga higayon kita
nga mosugamak sa kinabuhi nga makapanangpit sa Ginoo. Ginoo, imo ba akong gipasagdan? Panahon nga doon na tayo gibati sa atong panglawas, panahon nga doon ay dako na atong problema, sayod ta nga daghan ang panghitabo karon sa kalibutan, nga karon mao'y hinungdan sa daghan natong mga pag-antos. Nahitabo ang giyera dito sa Russia o Ukraine, gani karon nagpadadyon pa. Mikalas na kinigdaghan nga mga kinabuhi, miguba sa daghang mga propiedad, mipana sa paglaom sa mga tao ug mipasamot sa kalisod sa katawhan sa tibuok kalibutan. Kay tungod niini ang nahitabo karon, kita nagsakripisyo. Mitaas ang presyo sa mga produktos petrolyo, mitaas ang presyo sa mga panaliton, hasta sa atong merkaduhan. Halos dili na nato makaya ang pagpalit sa ordinaryong tao nga kaniadto masinati ang kabarato sa atong mga isda dinhi sa atong dakbayan. Apan paliog na ang presyo, milumos na sa kasagaran sa mga katawhan, labinas mga timawa, mga kabus, mga sinalikway. Sa atong pagsinati nini, kita usab mo tuwaw sama sa atong Ginoo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Hangtod kanus aman kita magantos, hangtod kanus aman kita magbaguod sa atong mga problema, nga gipahamtang kanato sa mga tao nga mga hakog sa kahumog bahandi. Kanus aman kita makapahulay sa tanan natong mga kalisod, mga pangutana nga dili nato matubag diha-diha dayon. Kini nagkinahanglan pa og igong pagtuo. Apan wala kita did-i sa pagpadayag sa atong mga mulo sa Dios, sama sa gihimo sa atong Ginoo. Dios míos, otquid requestimi. Sa atong pagtuaw ngadto sa Dios, kini nagkahulugan nga atong gitahan ang tanan natong mga mapait nga mga pag-antos ngadto kaniya. Sa atong paghilak tungod sa mga suliran, ang mga lusok sa mga luha mao'y atong katagbawan, kay kini makita man sa mga mata sa Dios. Sa matag lihok nato sa pagtahan, kini mao'y lihok sa pagsalig ug pagkamalaumon sa Dios. Kaysa tinuuray, anaara man gayud ang Dios. Kay usahay ang mga kasinatian sa pag-anto sa tao dili mugna sa Dios. Kasagaran ang hinungdan nini mao ang tao gawas lamang sa pipila ka mga kalamidad, samas baha, linog nga nasinati sa ubang mga dapit sa atong nasod, ug dito sa Turkey, sa Syria, ang imahin sa kalibutan dagway nga napuno na karon sa mga pag-antos. Apan sama sa atong Ginoo, atong ituaw kining tanan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kining pulong ni Kristo nagpadayag sa tinuod niya nga relasyon sa iyang amahan, nga siya o ang iyang amahan suod di ay kaayo, kay makasulti man siya sa tanan niya nga mga kasinatian, lisod man og sayon, pait man o hayahay. Sama kanato kung suod kita sa atong amahan, gawas nun kitang makapadayag kung unsa ang atong mga problema, unsay atong mga panginahanglan. Suod ba kamo sa ijo amahan? Si Jesus gawas nun nga nagpadayag sa iyang mga pagbati, nagpasalamat siya, nagampo siya og karon ang iyang mga pagmahay iyang gipadayag. Buti pasabot, suod sila kayo. Kung ari sa atong kinabuhi, kumusta man kaha ang atong kasuod sa Dios? Sama ni Jesus, daghan kitag mga pagmahay, daghan kitag mga reklamo, daghan kitag mga mulo. Apan ang dakong pangutana, duol o suod ba kaha kita sa Dios? Ano ba imong relasyon kaniya sama sa managhigala? Basi baya kusugratang mo reklamo, apan
wala gani kita'y simba-simba. Kusog tang mo reklamo, ang uban ato sa Facebook mag-shout out. Apan dili ganita mahibalong mo ampo. Kusog ta nga mangayo sa Dios, apan wala gani kita niya mailhi. Kita karon mga reklamador, apan kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo? Basi mo ampo rata kung maglisod na. Basi mo simba rata kung doon na bation. Ug basi mo dangop rata sa Dios kung doon na problema. Ang uban mo simba kay nangamuyo, kay gustong mo pasar sa eksaminasyon. Kung kini ang atong kabutang, dili ta angay magreklamo sa Ginoo, magreklamo sa Dios, mao lamang katong mga nakaila kaniya ug nailhan usab sila sa Dios. Apan karon siguro atong baliklantawon ang atong relasyon sa Ginoo. Kumusta man kaha ka? Ikaw ray makatubag. Apan hinaut unta nga karon makaamgo kita sa kaimportante sa pagpakigsuod sa Dios sa tanang adlaw sa atong kinabuhi aron sa mga panahon nga kita maluya ug magproblema. Kita usab dunay katungod sa pagtuaw. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Og kini nga pagtuaw dili na tuaw sa pagmahay, apan tuaw sa kasuod nga paghigalay. Sa ingon nini magligon kita bisan pa sa kapait ug kalisod, mulahutay kita. Duha ka tuig natong gisakripisyo kadtong pandemya, naigo pa kita sa super typhoon Odette. Nasinati nato ang kalisdanan, mga hagit sa atong kinabuhi, labaw sa tanan, magpadayon kita bisan ang kalibutan maputos sa mga pagdagmal, kalisod ug mga kahigwaos. Kay luyunin ning tanan, hinumduman nato nga dunay gamhanan nga Dios ug siya lamang ang atong saligan ug kapaingnan. Ug kun aduna kitay kinaiya sa pagpakigsuod sa Dios, kita usab gawas nun nga mupadayag ngadto sa Dios diha sa pagingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ug kini mahimong mga pulong dili sa pagmahay, apan mahimong mga pulong sa panaghigalaay. Ug kun higala kita sa Dios, bisan ang kamatayon dili makapabulag kanato sa pagmahal kaniya. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Mahigugmaon namo nga Dios, andam ka sa pagtabang sa mga tao nga naglisod ug nagantos nga midangop kanimo. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang mga bunga sa among kaluwasan nga among gihangyo kanimo diha sa pagtuo. Magpadayon unta ang among kinasingkasing nga pagkigsuod kanimo diha sa pagsugot sa imong mga sugo, aron kami unya makadangat sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan.
Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikalima nga pulong. Giuhaw ako. Palihog manindog ang tanan. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang kanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Giuhaw ako. Kini ang gilitok ni Jesus sa dihang nasinati nga hapit na gid siya kawad-an sa paglaom. Ug nasinati niya nga mura siyag nag-inusara na lamang. Kay wala na ang mga tao nga iyang giisip nga iyang mga higala ug iyang mga sumusunod. Mga tao nga iyang santanaw nagmahal kaniya apan wala di ay. Kininoong mga kawatan nga maupan niya makita og ikahibalag, mauna hinuon nga nag-uban diya sa iyang tigakilid. Og nagpalansang pagayod sila sa krus sama niya. Hinuon sa mga mata sa tao, kini sila mga dautan tungod kay sama niya, kawatan man sila. Apan nakiguban sila ni Jesus hangtod sa ilang kamatayon. Ang mga tao nga kauban ni Jesus sa dihang nanudlo ug nagsangyaw sa maayong balita, wala na diha. Ug daghan kini sila nga nakasinati sa kabuutan sa Dios. Diya sa iyang pag-ayo, pagpakaon, pagtabang kanilang tanan pinaagi sa mga milagro nga ilang nasinati. Apan wala na sila diha. Kinitungod kay sila siguro nangahadlok. Busa dayag lamang nga mangita gyud si Jesus kanila. Asa naman mo? Di ba nakakita man mo sa akong gihimo nga mga milagro? Di ba nangaon man kamo uban kanako? Di ba nangaayo man kamo sa inyong mga sakit? Di ba nausab naman ang inyong kinabuhi tungod kanako? Asa naman mo? Nganong sa mga higayon nga ako na ang nanginahanglan kaninyo, mibiya na mahinuon kamo kanako. Mao nga si Jesus mituwaw. Giuhaw ako. Giuhaw ako sa inyong presensya. Giuhaw ako sa inyong pagmahal. Giuhaw ako sa inyong suporta. Ngano man nga dayag man niya kining gisulti bipan sa kalisod sa iyang sitwasyon. Kinitungod kay gusto ni Jesus nga pagwadayag nga siya nanginahanglan usab sa atong presensya. Diya sa atong papakiguban kaniya. Nga siya nagkinahanglan sa atong nga tinuod nga pagmahal. Ug siya nagkinahanglan usab sa pagminahalay sa uban, mga maot man o kinaiya. Mao kini ang hinungdan sa mga kauhaw sa atong Ginoo. Giuhaw siya sa mga maayong gawi, nga pwede nga natong himuon, apan nagdumili kita pagbuhat niini. Giuhaw siya sa mga pagsinabtanay, nga pwede unta natong buhaton, apan wala tayo maghimo niini. Sama sa nahitabo sa Russia ug Ukraine, nga pwede raman unta magsabot ra, para walay makalas nga mga kinabuhi, ug maguba nga mga katbatngangan. Giuhaw ang atong Ginoo sa pagtinabangay, nga sarang atong mahimo, apan wala nato himua. Giuhaw ang atong Ginoo sa atong maampuong kinabuhi, ug masaligon nga pagpuyo. Giuhaw siya sa mga buta nga natong himuon, nga makaayo ka nato, makaayo sa atong katilingban, ug makaayo sa kalibutan. Giuhaw ako. Kung atong sulayan ang pagsabot niini, aduna pay mas lawom nga kauhaw nga ato usab nga nasinati. Daghan ka nato, bisan diha mismo sa atong kaugalingong pamilya. Giuhaw sa tinuod nga pagbinahalay. Siguro ikaw nga tatay,
nagkinahanglan ka sa dayag nga pagmahal sa imong asawa ug sa imong mga anak. Siguro ikaw nga nanay, karon nagkinahanglan ka sa dayag og tinuod nga pagmahal sa imong bana ug mga anak. Siguro ikaw nga anak, karon nangihinahanglan ka sa dayag nga pagmahal sa imong mga ginikanan. Kay sila pirme busy sa trabaho, sa negosyo, sa sugal, sa inom, ug sa uban pang mga buluhaton. Ug nalimtan nila nga naa pa sila'y mga anak nga naginahanglan og atensyon. Siguro ang mga empleyado, maggobyerno man o pribado, giuhaw sa pag-usbaw sa suhol ug uban pang mga benepisyo ug mga pahalipay. Sa tinud-anay, adunay mga kaigsunan nato nga giuhaw sa atong pagtagad o pagpakabana. Kay kita dili na gani manumbaling kanila ug wala na nato sila hatagi og importansya. Siguro kini sila atong mga silingan nga atong gibaliwala. Siguro kini sila atong kauban sa trabaho nga atong gisalikway o gitamay. Ug bisan gani sa atong mga kauban sa balay, usahay sila giuhaw sa atong pagmahal, sa atong pagatiman, sa atong pagpakabana sa ilang presensya. Kay kagasagaran ka nato, atong gibaliwala ang ilang pagkaanaa sa balay. Busa kini sila giuhaw usab sa atong pagtagad. Kung giuhaw si Jesus tungod kay gibiyaan siya sa iyang mga giisip nga nagmahal kaniya, kita usab mas giuhaw sa daghang mga butang. Ilabi na sa mga tao nga atong giisip nga kauban sa atong panaw sa kinabuhi, nga wala manumbaling kanato. Apan ang pangutana, hangtod kanu sa man kini atong mga kauhaw mulungtad, ug kinsa man ang makahatag sa katagbawan niini? Mga igsuon, ang tanang kauhaw naglangkob sa nitinuod natong kauhaw, ang kauhaw nato sa Dios. Ikaw karon, kumusta ang imong relasyon sa Dios? Duol ka ba kaniya? Regular ka ba nga nag-ampo? Musimba ka ba sa mga Domingo o pista nga iglilihi? Namalandong ka ba sa pulong sa Dios? Nailhan ka ba kaha sa Ginoo kay imo na siyang higala? Mga igsuon, ang atong mga kauhaw nga kalibutanon matagbaw lamang diha sa atong suod nga pakipagrelasyon sa Dios. Siya ang tinuod nato nga katagbawan. Busa maningkamot kita nga makakaplag sa katagbawan sa atong kauhaw. Nga ato lamang gayud nga masinati og madawat diha sa atong Ginoo mismo ug wala nay lain pa. Liyon ining mga kauhaw nga atong nasinati. Kauhaw nga langitnon ug kauhaw nga kalibutanon. Kita isip nga mga Kristiyanon. Maningkamot nga sukod karon, kita unta mahimong instrumento sa katagbawan sa mga kauhaw sa uban. Dili unta kita magpanuko sa pagpaambit sa mga maayong mga butang. Dili unta kita magpanuko sa pagpaambit sa mga butang sa isig katao. Ug sa atong pagsudong sa atong Ginoo nga gilansang ug nagbitay sa krus. Kita unta makaambit ug makadawat sa mga grasya sa iyang kasakitan nga maghatag kanato og langitnong katagbawan. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, ikaw ang tuburan sa tubig, nga naghatag sa katagbawan sa among mahagiton nga kinabuhi. Ikaw nagsaad ka namo sa paghatag niining maong tubig, aron dili na kami uhawon. Andama kami sa pagdawat niini, hangtod nga madawat namo ang grasya sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Tabangi kami, Ginoo, nga mamahimong instrumento diha sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga tao nga giuhaw sa imong mga pulong.
Hatagi kami sa higayon nga masinati ang katagbawan sa among mga kauhaw, diha kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan.
Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaunom nga pulong. Natapos na. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisan nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nagkapanas na ang paginhawa ni Jesus. Human sa pipila ka oras, nagbitay siya dito sa krus. Uga na ang iyang kalawasan, nga kani naumog sa singot og dugo. Gikapoy na ang iyang mga lutahan. Luya og kapoy na ang iyang gibati. Ug niini nga sitwasyon, miingon si Jesus, natapos na. Siguro makapangutana kita, unsa man kaha ang natapos na? O nga naman na nakasulti man siya niini. Sulod sa tulo ka tuig, naghimo si Jesus sa iyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanan, sa walay pagpihig sa kultura o kabutang. Apan labi na nagsangyaw siya ngadto sa mga kabus, mga sinalikway ug mga tinamay. Daghan ang mituo kaniya. Daghan ang nagbag-o ug nausab nga kinabuhi. Daghan ang mga nangaayo ng mga balatian. Apan wala mosanong ang tanan. Adunay daghan nga misupak niini. Labi na kadtong mga niila sa katilingban. Sila misupak sa iyang mga pagtulunan ug ang sangputanan kini sila'y mauy nagpalansang kaniya sa krus. Apan mapaubsanong niya kining gidawat. Hangtod nga natapos na niya ang tanan. Ug sayod kita nga tungod kinatapos manggayud niya ang tanan, ang kadaugan nagulat kaniya. Apan alang kanato karon, wala pa matapos ang tanan. Nagpadayon pa kita sa atong pagpakigbugno sa mahagitong nga kinabuhi. Wala pa matapos ang atong mga pag-antos. Wala pa matapos ang atong mga suliran. Wala pa matapos ang atong mga kalisod nga nasinati karon. Unsaon man niini pagkatapos kung kita dili gani maningkamot sa pagbago o sa paglihok. Natapos na ang misyon ni Jesus. Apan ang atoa, wala pa. Magpadayon pagihapon kita. Ang pagtapos ni Jesus sa iyang misyon diha sa krus, mauusab ang sinugdanan sa atong misyon sa kinabuhi. Nga atong tubagon hangtod nga kita mopahulay sa dayon. Apan sampang may kinabuhi pa, kini magpabilin nga hagit bulahati. Ang pangutana, andam ba kita nga mabuhat niini? Hantod kanus aman kita muhimo niini. Samtang ang atong dugo naglatay pa sa atong mga kaugatan, o ang atong kasing-kasing nagpitik pa sa lihok sa kinabuhi, ang atong misyon sa kalibutan dili pagihapon matapos. Buot ipasabot nga dili unta kita mangandoy sa kahayahay sa kinabuhi, tungod
kay gusto nato ngang mga kalisod o kapait ang mga gumunhap og suliran, dili mo hari sa atong kinabuhi, diha sa atong matag-adlaw nga pagpuyo. Apan klaro alang kanato nga samtang ania pa kita sa madanlog na kalibutan, dili og dili gayud matapos ang atong mga buluhatong nga Kristohanon. Dili ta makaingon nga natapos na kung kita buhi pa. Hinunua apil ni ining maong hagit ang atong pagpadayon sa pagbuhat sa atong mga misyon, bisan kung kini usahay lisod, pait o kapoy. Isip mga Kristohanon, ang pulong ni Jesus nga natapos na, mao ang sinugdanan sa atong pagkinabuhi, nga nagasandig kanunay sa mga pundasyon sa atong Ginoo. Mao nga kini magpadayon og dili mahuman, depende sa klase sa kinabuhi nga gihatag kanato sa Dios. Diya usab magasumikad ang atong mga misyon samtang kita may kinabuhi pa. Kung ikaw minyo, kana ang imong kinabuhi sa minyo, adunay kapikas nga bula kauban, adunay mga anak na atimanon ug amumahon. Bisan kung badlungon siguro ang imong bana, kay sige rasugal, sige inom, nangabit, ug upat pang mga bisyo. Bisan ko ng imong mga anak, nawad ang nagrespeto kanimo, kini sila ang iyong katungdanan isip mga ginikanan, dili matapos hangtod mapahulay kamo sa dayon. Diya usab sa atong pagpangalagad sa simbahan, dili kini matapos kung ang atong nasabtan ang atong tinuod na katungdanan. Tinuod dunay mga nag-alagad sa simbahan nga wala makahalahutay sa ilang panaw sa kinabuhi isip mga alagad tungod kay sila gihadla sa mahagiton nga kapalaran. Dunay nasiluan, dunay gikalalis, dunay gikayobsan, dunay mga pagmahay. Apan kung magbuot kita nga alagad, dili kita daling mabugnaw sa mga mahagiton nga kasinatian. Kini hinuon maglig-on kanato diha sa hamtong na pagpuyo isip tumutuo ni Kristo. Samtang may kinabuhi pa, dili gayud matapos ang misyon nga gihatag kanato sa Dios. Apan siguro usa ka pangutana atong tubagon. Asa man kita mikuha sa atong kusog? Kinsa may ang atong tinuod na gisandigan? Siguro tataw alang kanato ang gisulti sa atong Ginoo. Kun wala ako, wala kamoy mahimo. O kun atong pamalundungon kini, siguro mudawat man kita niining na kamatuoran, na kun walay Diyos sa atong kinabuhi, dili gayud kita magmalampuson, dili kita magmabungahon, dili kita magmalipayon. Busa kita karon o ikaw nga ania dinhi, duna pa ba kahakikay panahon nga maingon kanato, panahon para sa Ginoo? Unsa man kita kasuod sa Dios? Tinuod gayud nga na ang lig-on nato nga sandigan mao ang Dios lamang. Ikaw karon igsuon, kinsay tinubdan sa imong kusog? Kinsay imong gisandigan? Bahandi, dungog, mga butang kalibutanon? Ang kabutang nga sama niini kanunay magpadayon apan dili matapos hangtod sa atong kamatayon. Sa laing bahin niini kini dali nga mahuman labi na kun kita
kulang sa kadasig sa pagbuhat sa atong mga misyong katungdanan. Doon na kita'y dako nga kabahinan sa pagtuman sa atong mga misyon nga gisangon kanato. O kini dili dayon matapos. Ang rason tungod kay kita gisangunan sa Dios sa maong tahas aron sa nayhinay matapos ang atong misyon sa gamay nga panahon nga gihatag kanato sa kalibutan. Ug samtang kita may kinabuhi pa, magpabilin kini nga hagi. Ug kun ang dahon sa kamatayon mugitik sa atong kinabuhi, kini ang higayon maunusab ang tinud-anay nato na pagsanong. Ug kita mulitok na usab sa mga pulong sama sa gisulti sa atong Ginoo. Natapos na. Ug sa pag-abot ni ining gutlua, kitang tanan andam unta sa pagdawat ni ini nga may kadasig ug kahinangop kay sa katapusan natapos naman gayud ang atong misyon. Niini panahon matapos na usab ang atong pag-antos ug magsugod na pagpuyo diha sa kalibutanan. Kita unta magkasinati niini ugma damlang sa tinuoray na paagi ug makatilaw sa langit ng mga kalipay ug kabulahanan. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Langit nun nga amahan, nagadayeg kami kanimo, ug nagasimba sa imong balaan nga ngalan. Wala kamo biya kanamo, hinunua, nagpadayon ka sa pagmahal kanamo. Apan kami, usahay makalimot sa pagmahal kanimo. Daghang mga higayon nga kami nakabuhat sa daghang mga kasaypanan. Busa, pasaylua kami sa panahon nga gahi ang among kasing-kasing. Pasaylua kami sa panahon nga wala kami musalig kanimo. Ipadala ang imong espiritu aron maglig-on kini kanamo kanunay. Ug hatagi kami sa grasya sa pagsinati sa among hugot gayud nga pagsalig kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan.
Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikapito nga pulong. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Palihog manindog ang tanan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mga 12:00 nakadto ang takna, sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw, ug mitabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan, hangtod sa 3:00, ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya, sa kusog nga tingog, misinggit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang katapusang pulong nga gilitok sa atong Ginoo. Amahan, sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Pulong kini sa naghinapos na nga kinabuhi sa atong Ginoo nga gilansang sa krus. Pulong nga nagtahan sa tanan, human niya matuman ang iyang misyon. Pulong nga nagpunting sa nagpaabot nga kalipay, human sa mga kasakit. Kining tanan, gitingog o giisan Hesus ngadto sa iyang amahan, uban sa masaligong mga pulong. Amahan, sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Sama ni Hesus, kita usab na kasinati sa mga mapait o sakit nga mga kasinatian dinhi sa atong pagpuyo sa kalibutan karon. Bisan ang pandemya sa COVID, nakakalas og sobra sa 6 kamilyon ka mga tao sa tibuok kalibutan. Ang mga katawhan sa Ukraine nakasinati sa pagkaguba o pagkakalas sa kinabuhi sa daghang mga sundalo o mga sibilyan. Mga inusinting mga tao nawadaan sa kinabuhi, mga lumulupyo anaa sa pait nga mga kabutang. O sa miaging mga bulan sa Pebrero, ang linog nga hitabo sa nasod sa Turkey o Syria, mikalas usab og libuan ka mga kinabuhi. O kung atong aninawon ang panghitabo sa kalibutan, kasagaran ang mga tao nakasinati gayud og mga nag-antos. Daghan ang mga samad sa katawhan sa tibuok kalibutan tungod sa mga kalamidad og mga kalisdanan. Kita dinhi, dili layo ang atong mga kasinatian. Daghan usab kitag mga kasinatian sa mga kalamidad og mga uban pa kanato na apektuhan niini. Nagkadaiya ang atong mga kasinatian. Ang uban maayo og nindot, ang uban usab pait, sakit, kapoy ug walay nada. Apan hangtod kanus aman kini nato tagamtamon. Dili ba di ay kini matapos? Usa sa mga hagit alang kanatong mga magtotoo, mao ang pagkamasaligon, dili sa kaugalingon, kun dili sa Dios lamang. Sa atong kabutang karon nga nagsunod-sunod ang atong mga suliran, nagpadayon ang daghang mga kalamidad, linog, baha, sakit ug uban pa. Luyo niini, asa man nato itugyan ang tanan.
Tinuod, dunay mga kapasidad ang uban, apan dili kini igo. Atong hinumduman nga si Jesus miingon, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Kung walay Diyos sa atong kinabuhi, kung walay Diyos sa tao, kung dili mo sanong ang Diyos ang nasa nasod, wala sila'y mahimo. Buot ipasabot nga mas gikinahanglan nato ang pagtugyan ngadto sa Diyos sa atong mga panginahanglan. Gikinahanglan nato ang pagdangop o pagsandig kanunay sa Diyos. Matag adlaw sa atong pagkinabuhi, nagkadaiya ang atong mga kasinatian, lisod o usahay pait ang atong masugatan. Usahay nindot, hayahay paminaw. Ang natural nato nga reaksyon mao nga, kung nindot ang kasinatian, malipay ta. Apan kung pait o sakit, kasagaran mo reklamo ta. Ngano man Lord, nganong ingon ani man, nganong ako paman, nganong sila raman, nganong wala paman, nganong karon paman. Litaniya sa mga reklamo nato anaa kanunay. Nganong dili man lang nato tugyan ngadto sa atong Ginoo ang tanan. Sa daghang mga higayon, nakalimot kita sa pagtugyan niini ngadto sa Dios sama sa gihimo ni Hesus diha sa iyang pag-ingon, Amahan, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu. Buot ipasabot nga pagtugyan sa Dios sa tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, maayo man o dautan, mauunta ang atong Kristohanong kinaiya. Dili nato butan ng Dios sa atong gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Sayod kita sa pangitabo sa atong kalibutan karon, ang mga kagumot sa ubang mga nasod tungod sa gira o pakigbisog sa tawahanong katungod, mga kalamidad nga wala natud damha nga mahitabo ug daghan pa. Kini kabahin sa atong pagpakabuhi. Kung kita ang pangutanon, dili ta gusto ni niining tanan, apan nahitabo gayud. Pangutana, kinsa may atong paingnan, kinsa may atong dangpan. Mga igsoon, muduyog kita ni Jesus sa iyang pag-ingon, Amahan, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu. Kita mo ingon usab, Amahan, sa imong mga kamot among itugyan ang tanan. Atong itugyan ang mga kasakit nga naglimin sa atong kinabuhi. Atong itugyan ang mga tao na nahutdan na sa mga luha tungod sa kapait. Atong itugyan ang mga tao nga sa wala damha nga matay sa gira o sa mga kalamidad. Atong itugyan ang daghan natong mga suliran sa panginabuhi tungod kay nihit na ang atong nakaon ug hapit na kita mamatay sa kagutom. Atong itugyan ang atong panglawas, labi ka nato nga dunay ngingig nga mga sakit ug balatdian. Atong itugyan sila nga nagkabahin-bahin, mga miyembro sa pamilya ug mga paryente nga nag-away tungod sa mga katigayunan. Yuta, irensya, kwarta ug uban pa. Atong itugyan ang mga bakho, mga danguingoy sa mga tao nga bisan giunsa pa nila pagpaningkamot, uyayod ug nagilaid ra gihapon sila sa kalisod. Atong itugyan
ang mga tao nga nawadaan na sa paglaom tungod sa kadaghan sa mga problema nga ilang gipas-an. Atong itugyan ang mga tao nga walay luna sa kalibutan tungod kay sila wala panumbalingan sa mga tao nga may katulod sa pagbuhat ni ini. Atong itugyan ang mga tao nga manghakog sa bahandi ug gahom nga maoy nag-uot-uot sa mga tao ngadto sa kalisod ug kapait. Ug atong itugyan ang mga tao na nakalimot na sa Dios ug nagpadayon na lang sa pagbuhat sa dautan diha sa katilingban. Sama sa atong Ginoo nga nagbitay sa krus, atong itugyan ang tanan sama sa gisinggit sa atong Ginoo. Amahan, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu. Ang atong mga kaigwaos, ang atong mga kasakit ug pag-antos, ang atong mga damgo ug pangandoy, ang atong mga tinguha, atong itugyan ngadto sa Dios ug mangandoy kita nga sa takna nga gitagana sa Dios kanato mahitabo gayud unta ang kasulbaran sa atong suliran. Aron ato nausab masinati ang kalipay o katagbawan. Mangalayo po kita sa Dios nga ato untang maangkon ang mga birtud nga atong gikinahanglan diha sa atong pagpuyo sa kinabuhi nga balaan, labi na ang pagkamasaligon. Aron sama kaniya kita usab sa katapusan muduyog usab sa atong kaugalingon sa pag-ingon diha sa amahan sa imong mga kamot among itugyan ang among espiritu. Amen. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, salamat sa imong pagsakripisyo ug pagmahal kanamo. Salamat sa imong kabuutan tungod kay wala kami nimo pasagdi. Tabangi kami nga sama ni Jesus masaligon ug malaumon unta kami sa pagtugyan sa among kaugalingon nganha kanimo. Puna kami sa imong espiritu aron magpadayon kami sa pagtahan sa among kaugalingon nganha kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan.
Palihog manglingkod ang tanan. Mga igsuon, nadungog na nato ang katapusang 7 kapulong sa atong Ginoong Hesus, samtang nagbitay siya nga gilansang sa krus. Ang atong nadungog nga mga pamalandong mupukaw unta sa atong nahinanok nga mga galamhan ug magpamata sa atong nahikatulog nga mga pagbati. Aron madasig na usab kita sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Ug maningkamot nga mahiduol gayud sa atong Ginoo. Hinaot nga ang atong mga pamalandong nga nabati nato karon makatabang unta kanato sa pagsaulog sa mas makahuluganon, mas mabulukon nga paghandom sa misteryo sa Paskwal sa atong Ginoo. Ang iyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Diha ni Kristo maangkon unta nato ang kausaban, kadaugan ug kalipay sa kinabuhi diha sa pagkabanhaw. Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nabati na namo ang katapusang 7 kapulong nga gilitok sa imong anak, samtang siya buhi pa nga gilansang nga nagbitay sa krus. Dasiga kami sa pagsunod sa mga pagtulunan nga among nabati karong adlaw. Himua kini nga giya sa among pagpuyo nga Kristohanon, ug lig-una ang among mga kinabuhi. Ihatag kanamo nangamuyo kami kanimo ang grasya sa paglahutay sa mga kalisod ug mga hagit nga among masugatan sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manindog ang tanan alang sa awit sa pagtapos. Palihog manglingkod ang tanan ug magpadayon kita sa pagpamalandong samtang